naturally, si Papa RD, ulikan yun ko. Pero, I'm doing my best nga makontrol ang akong emotion. And I'm doing my best nga dili mahimong harsh sa akong isig katao. I'm doing my best nga as much as possible, bisan pa og nana ko sa boiling point mga kaistorya, as much as possible dili ko makabuhi og sakit nga pulong sa akong isig katao. Although I'm not perfect, usahay mo sipyat, pero nanagina sa akong heart day nara og mind, nadigig ko mag istorya og bugat or pasakit sa akong isig katao. Kabalo mo nga no, kini nga bibi ay saksin mo, unya kay nag-content pa ko sada, papansin uy nag-content pa ko na sada ba o sada papansin ti kong asawa mga kaistorya. Okay, kanyo mo ni say dahilan nganong naningkamot ko nga dili ko mahimong harsh akong isig katao. Tungod kay kung harsh ka sa imong isig katao manggod mga kaistorya, kana bitong pataka lang ang istorya, unya wala ka kahibalo nga nakapasakit day ka, wala ka kahibalo kung unsa ang giagian ana nga tao. Hindi mo alam kung ano ang kanyang pinagdadaanan, kung unsa nga mga kasakit, kakapoy ang iyang giagian, tapos pataka lang kag istorya, pataka lang kag buhi sa imong pulong. Di ba luoy kayo ang tao? Hindi mo alam kung anong pinagdadaanan niya. Wa kakabalon sa iyang giagian niya, pataka lang kag istorya na nabikil lang ka, pataka lang kag release sa imong istorya, imong pulong, wala gi kakaibalon sa iyang gipagdaanan ng tao. Ay para ko mga kaistorya, I may look okay, pero mga kaistorya, I have to be honest. Physically, I'm tired. Physically, kabalo mo nga no, ako ning gihimo nga content kay wa pa man ko katulog. Alas 12 na. Alas 12 na sa tungang gabi ikapin. Nganong alas 12 naman ko wa pa man ko natulog. Una trabaho. Di ba? Trabaho. Paghuman na ako'y katungdanan sa among church. Pag ulian na mga kaistorya, no matter how tired I am, dili na nako himuong excuse nga dili ko mohatag og time ani. Dili na ko na kay ngano. Wala na say laing kalipay kini bata, dili ni sa katindog, dili kalakaw. Wala ni laing kalipay kundi ang iyang papa. Ang iyang papa nga mo dula sa yaha, mo kanta-kanta sa yaha. I'm physically tired. Una, I know how it feels nga tired kay ka, kapuy ka, unya pasakitan pag kag istorya sa laing tao. I know how it feels. Munang ako, I'm doing my best nga dili ko makabuhat og ingon ana sa akong isig katao. Tungkay dili ilalim nga ikaw nga nakay gipagdaanan, nakay giagian, unya patakaan na kag istorya sa laing tao ug pasakit nga istorya. They don't even know what you have been through. Diba? Unya pataka lang silang istorya. Munang ako mga kaistorya, although I admit ulitan ko, dali ko maulit, pero aware ko ana nga batasan mo na nga kung masuko na lang ko, I rather stay away and control my mouth para dili ko makapasakit og istorya sa mga sikataw. Tungod kay wala ko kahibalo kung unsa iyang giagian, just like me. Mura akong okay, di ba? Happy ko sa radio, happy man ko. Okay man ko, happy ko sa radio, okay ko sa social media, but I'm physically tired. Kay napabi ako'y muntoy-muntoy ako abay ning dulaon. Makatulog ko mga 12 kapin, 1, and then I have to wake up at 5 a.m. Trabaho, straight na din na. Tulog lang ko kadyot, nap lang ko kadyot pagkaudto, din tuloy-tuloy na sab. Tama na po alas 12. Ganun ang buhay ko. Unya, nalandi laing tao nga wala kay kaila sa kuha. Wala kay sila kaila kung kinsa ko. Pataka lag judge, pataka lag yawit, pataka lag istorya.
It's so hurting on my part. So di ko gusto nga mo na ma-feel sa ko isig katao. Kay kabalo ko, dili lalim nga, na kay giagian, gikapoy ka, o patakaan lang kag-istorya sa laing tao. So muna, mga istorya. This program is brought to you by Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan. Available online at sa mga Mercury drugstores and pharmacies nationwide. Ang Genesis Organic Spirulina ay itinanim sa isang fresh mineral water in an environment with a very low pollution. Marami itong mga nutritional contents na kailangan ng ating katawan. Ito ay organic at hindi synthetic, kaya walang side effects. Genesis Organic Spirulina, mabibili online at sa mga Mercury drugstores and pharmacies nationwide. Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan.